Father Abel, Father Sam, mga Pilgrinos, labi na sila ngagikan sa Compostela, daygon ang Diyos. Tataw kaayo ang mensahe sa atong Ebanghelyo, may tungod kini sa pagpasalamat o pagkamapasalamaton. Maman gani nga ang tema karong adlaw sa nobina mao nga ang Mga Birhen Maria atong sumbanan sa pagkamapasalamaton. Mayong gawi kanang pagpasalamat gani mga gamayng bata ato dayong tudluan ug na gani ihatag nila nga what do you say, what do you say, o nya memorya days bata, thank you. Pero unsa kining pagpasalamat nga atong gisgutan? Una sa tanan, wala man mo reklamo ang Ginoo nga wa siya pasalamati kay aron mamaayo ang iya untang bation ug nay pasalamat niya. Wala man magkinahanglan ang Dios nga pasalamatan, iya man ang tanan. Hasta gani ang ato ang katako sa pagpasalamat gasa maniya. Apan diha gud sa atong pagpasalamat sa Ginoo, kita ra say mabulahan kay do naman tay makatunan ug labaw sa tanan mutubo kita diha sa iyang grasya. Atong hibiton tulo lamang ka puntos. Okay. Aron kita kanunay magmapasalamaton, sayod magyud kita sa ato ang pagkatawhanon o pagkamalimtanon. May siguro nga atong bansayon kanunay matag adlaw o makadaghan sa usa ka adlaw ang pagsubay, pagkwinta sa daghanan kaayo nga mga grasya sa Dios. Tinuod atong kinabuhi diri sa kalibutan hilabihang lisura, apan kung ato bayang sumadahon mas daghan ang grasya nga gihatag sa Dios kanato. Matud pa sa Salmo responsoryo kaganiha, ang Ginoo mo'y atong magbalantay, wagi makuwang nato. Unsa ka kining mga grasya nga tingali ato lang mataligaman, umo kini kinaham nako gyung si balik-balik hantud mamemorya sa mga mamati. Kanang hangin nga imong giginhawa, kwintaha kunog kapila na ka ni ginhawa sukad pagkatao nimo. Unya, pilay imong gibayad. Suwi kunog sapong ang imong ilong, ayaw laginhawa sud sa usa ka minuto ug unsay imong bation. Di ba ka kamulagom? Pero wa ta magkwenta, wa may bayad. Tingali mo yun ta munay sayop sa Ginoo kay di magod siya insik. Kung insik paunta ang Ginoo, tagmamiso kada hingos, nya kay duha man kabuklongag ang ilong di dos na. Kapila man ka mo ginhawa sa usa ka adlaw, unya tagdos kada ginhawa. Pero di ta magkwenta, wa may bayad. Salamat sa Dios. Suway ko na mag-ato sa ospital, pagpa-oxygen mo, wa may bayad. Akong hisgutan, diya magid mo diri, nakatultol magid mo diri, naagid mo yung mata. Din man na ninyo palita. Dito bas gaysano, dito sa insect, asa man din mamaligyag mata. Wata mahibag asa mamaligyag mata. Tingali magatang lanta dito sa ospital o punerarya basig na ibagong namatay. Atong paliton ang mata. Pero wag kita maghikotar niya na kay namantay mata way bayad. Pero paadto mo dito sa optical, ang tiyuhos na ibayad, pato sa mata na ibayad, pero ang mata mismo way bayad. Kanini ang atong kasing-kasing, hinula ko nagpitik pa ba na yung kasing-kasing?
Kay kung wa tuskig na mo, nganong nagpitik man na, basig na baterya, o inyo nang giludan, o kaha inyong sana, gichok ba? Ha? Gicharge. Yang ano nagpadayon nagpitik kay gimanduan sa Dios. Pitik, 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 pitik. Kini ug daghan pagkaayong subayonon nato nga ngayon gyud tang magpasalamat sa Ginoo inay magsigit ta og luod-luod kay wa ko kadawat ani, wa ko ni ana, wa ko maani wala. Daghan kay tagrason nga no magpasalamat kita sa Dios. Ug labaw sa tanan giisgutan sa unang pagbasa, gipakamatyan kita sa Dios aron pagluwas ka nato. Bikin sa maniyo dihay gipakamatyan. Minta ang among inahan nagmabdos ka na mo sud sa siyam ka bulan. Unya mo pag ni utong para namo aron mi mataw kana heroic na kay na. Pero ang Dios nga mo'y nagmugna ka nato, morasay niluwas ka nato. Kita'y utangan, kay kita may nakasala, siya'y nibayad. Daghan kitag mga rason nga nang magpasalamat kita kanunay sa Dios. Malimtanon lang ta, munang diri sa Ebanghelyo nang utanan ng Ginoo nga nung usara may nagpasalamat. Ato ko nang isusahon kini nagpasalamat matud pa sa Ebanghelyo na po kabuok ang giayo ang siyam kanila Hudiyo sa tupa parihan ni Jesus atong Ginoo. Mga Hudiyo sila, piniling katawhan sa Dios. Ang katong usa sa Marianhon kontra sa mga Hudiyo, tingali nakahuna-una gyud siya sa dako niyang utang kabubuton tungod kay siya giayo sa iyang kontra. Inutang po nga kay di magina managduol ang Hudiyo ug ang Samarianhon gani di gina sila mugamit sa gigamit sa usa panalitan nagsag-og kag tubig unya ang iyang gigamit nga balde pagtimba di gina gamiton sa lain kay kontra iyon ana sila kainit o kontrahanay. Apan giayo ang maong Samarianhon ni Jesus. Ugusa nibalik siya nagpasalamat. Katong uban nagpasalamat sa ito nangadto siguro sila sa templo. Walang sila kaalingkat nga ang Dios nga gisimba sa templo diha na silang atubangan nga mao si Jesus. Kita kapila ka kita wala makalinggat ni Jesus nga ngayon gyud nato siyang pasalamatan. Kini maong pagpasalamat bunga sa pagkamapaubsanon sama sa gipakita niining Samarianhon nga sanglahon. Nakaila siya nga di unta siya angay nga hatagag pabor. Apan gihatagan siya og pabor sa Ginoo, giayo siya. Mas maituto ang siyam kay mga sakop man to sa banay sa Dios, mga Hudiyo, pero siya in town wa may angay unta nga tagdon gani. Kita usab wa sa tay angay. Kinahanglan atong ilhon atong pagkaubos atubangan sa Dios. Umo kini ang awid sa mga Birhen Maria. Ang mga Birhen Maria di magitutabian ug ato ang paklion ang mga panid sa Biblia gamay ra gyud siya gipamong. Ang kinatas-an yang gipamong katong yang awit nga gitawag og Magnificat o nagpakadako ang akong kalag sa Ginoo nga halangdon nga naman kay iyahang gitagad ang yang ubos nga ulipon. Diha sa tong pagkamapaubsanon, diha sa tong pag-angkon nga dili unta kita angay nga makatawat og pabor sa Dios, maka tukmod kini kanato sa pagpasalamat. Kay kinsa man say angay nato bi panamin kunog angayan bagyog kang hatagag pabor sa Dios nga kita makasasala man. Usa angayan gyud kitang magpasalamat sa Dios. Apan
Di lang yung pasalamat, thank you Lord, thank you Lord. Mayo kay laway ray pamuhunan. Dili. Gawas nga kita magkatuon sa mithi sa pagkamapaubusanon o ginaot makatukmod sa nato sa paghigugma sa Dios. Kinahanglan ang atong pasalamat maparehag diha sa atong kinabuhi. Salamat Ginoo nga ako imuhang gigrasyahan. Ako sad nga puy-an ang maong grasya. Kini masabtan siguro nato kung muhubit na sa taglain nga mga okasyon nga ang Dios nagmanggihatagon kanato ug kini mao ang mga sakramento. Nalipay mo nga kamo binunyagan nya kahinomdom pa mo sa inyo ang adlaw sa pagbunyag. Hala pangay kay kuno dito sa opisina. Kay sagad ang birthday raman kana nahimugso tangad bulingit tadaan sa salang panulundon, pero ang adlaw nga kita nahimong anak sa Dios diya sa bunyag kalimtan. Okay, tingali maayong pagbansay nga atong timanan unsang adlaw kita nabunyagan unya kana mo'y atong sa ulugon muduaw baron ta sa simbahan umuduaw ta dito sa bunyagan diin kita mahimugso nga mga anak sa Dios. Daghang pamaagi apadabaw sa tanan pagbag-o sa atong pagtuo, pagbag-o sa atong mga panaad sa bunyag. Isalikway ba mo sa tanas? Isalikway. Yan. Kadang imong kabit, isalikway na nimo. Ya kana na ang imuhang utang, gibayaran na nimo. Daghan pagkaitag mahisgutan nga puy-an atong gastos bunyag. Ang imong nadawat nga pagtuo, imong gipaambit. Ang sakramento sa pagpirma, firm, paglig-on kanato aron kita mga sundao ni Kristo. Kung sa man yung pagtuo, imong gipaambit sa uban. Ay nalagsaba, o yarway lalis. Taslakan. Dili mapasalamaton. Okay? Kinini ang katapusan kay Pitura Benikabuok, mahurot atong oras. Kining pagkalawat nato. Salamat sa Dios nga buhi patakaron. Salamat sa Dios nga niya kita gihatagan niya kagayunan nga magmisa. Salamat sa Dios dining pagkalawat. Usahay ra ba kinaanad tagkalawat maglamoy lahoy dayon. Ikaw magkalawat magtabi dayon o muhinol dayon sa cellphone. Inay pasalamatan kinasing-kasing diha tingalis kahilom sapa sa mga Birhen Maria. Pasalamat Ginoo, salamat nakakalawat ko. Ginoo, salamat nga bisan pa man sa akong kahiwi ni agihapon ka midudho sa imong lawas nga rikanako. Ginoo, salamat nga bisan pa man sa daghang mga gubunhab sa kinabuhi wag yun ko nimo pasagdi gihapon. Muna na ang mga daghan kaitag masulti kaniya sa yugto sa pagkalawat nga muna di ta magtabi gani sa kanhiay pa ang mga santos ikamas misa bisag mo yun na ang pare lakaw humanang misa daghan kanila magpabilin una anong pabilin man sila kay sayod sila nga humas kalawat doon na pa'y mga 15 minutos nga di pa mahilis ang ustiyas diya sulod kanato yang ilad suma nila ngilad kaayo nga naapa diyang Ginoo yato na nagigtabi na kadidto to nga tagpila ning isda usay ni gawas nga numero di bilin sila munang dako ilang grasya wa man paabot tinuod ang Ginoo nga pasalamatan apan ang atong pasalamat kaniya magahaling sa atong gugma kaniya ug mosamot kita pagkahiusa kaniya. Nagpabilin tinuod atong kamasalaypon apan hangad kita dangop kita sa mga Birhen Maria aron gikan kaniya kanunay kitang maghandom sa pagkamaayo sa Ginoo nga uban kaniya kanunay kitang magmapasalamaton sa Ginoo di lamang diha sa pulong diha gayud sa buhat. Hinaot paunta.